May gabi kaninyong tanan, brothers and sisters, nanapod kita sa light them with my word, ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa laiko. Karon hatag ka nato, hatag nako kaninyo ang pamukaw sa pagtuo under the kinabuhi sa laiko. May gabi sa tanan. Atong niaging session, atong gihisgutan ang virtues nga ato ang makuha diha sa Espiritu Santo. O ngani nga kananaang nag-suggest ko kay sa ato ang bunyag mao man gina ato ang na miss out, no, nga walay nakapalo up kanato sa ato ang tudlo kanato diha sa atong bunyag. O gitawag man kita isip usa ka mga anak sa Dios, o gitawag kita sa usa ka komunidad diha sa ato ang santos nga Eucharistia, o gitawag kita usab sa misyon diha sa ato ang kanang sakramento sa kanang confirmation, no? Mao na nga karong panahon na human nato na buhat kana nga kita gi-confirm na nga mga anak sa Dios diha sa atong bunyag o diha sa atong sacrament sa initiation paingon diha sa ato ang santos nga Eucharistia. Brothers and sisters, nagpahinumdum ang ato ang Ginoo nan unsa man ato ang pagabuhaton. Daghan kayong mga katawhan nato nga naa diha sa ato ang palibot, labi na katong mga binunyagan nga mga Katoliko, mga 80% more sila karon nga wala naman nimba, no? Kanang nimba nato makita nato mga 20% na sila. So unsa man itong buhaton niya na nga mga existential nga mga membro sa ato ang simbahan nga wala na diha mag apil-apil diha sa ato ang kalihukan sa ato ang simbahan. Munang kita karon nga nakasabot o napukaw diha sa ato ang pagtuo, atong tabangan nga ato silang pagakabigon pod, no, pahinumduman pod sa ilang bunyag. Muna, brothers and sisters, kita nabunyagan man kita, human nato nadunggan, no, nadunggan katong pagpamukaw nato sa primero nga session nato, no. Mura kita sa sinugdanan, mura kita og kanana ang ulod ba? Ulod bitaw sa butterfly nga gakamang-kamang nga di kay baloon sa buhaton, hantod nahimo kitang kukon, no? Nahimo kitang kukon o naabri, no? Naabri ang butterfly o naglupad-lupad ang butterfly. Di man nato makita ang atong palibot o di nato makita o diha sa atong paglupad, di nato makita ang kinabag-an ug unsa gid ang sitwasyon sa ato ang palibot. O na-enjoy na nato kay nakita nato ang kaluwasan, nakita nato ang plano sa Ginoo. Nakita nato ang Ginoo dahil gusto nga makipaglambigit ka nato diha sa ato ang pag-anak sa Dios diha sa bunyag. O kita gibalik niya kita o gi-welcome niya kita diha sa ato ang human sa pagpangumpisan, ipasaylo na kita, no? So sama kita sa mga butterfly karon galupad-lupad, or otherwise mahimo kamo sa milyon, balumuon sa milyon, kanang sa milyon nga mura og kanang kuan kanang bitaw lizard nga dako, no? Og asa sila naa sila diha ka pundo, mo blend pod sila sa kanang ilahang gipunduhan, like nagpundo diha sila sa mga kananaang kahoy karon nga daghan kayong dahon nga green. So ang ila pong color sa ilang panit mahimo pong green, no? Kung ang dahon sa kahoy kay utom naman og mag-yellow na, mag-orange og mag-green, ang ila pong hitsura ma-blend pod sa kananaang color sa kahoy nga mga dahon. So ang tawag karon, usa ba kita ka butterfly o usa kita ka chameleon?
nga magbalingbing kita gihapon, to? Kung nakita sa opisina ug naay green jokes diya, moapil ra gyapon tag green jokes. Kung naay magmarites, moapil ra gyapon tag marites, no? While kung nata sa simbahan, kuha kayo kana ang huli kayo, payos kayo nga nagampo apan paggawas na mangtas na no? So, yun ana ba kita nga may lang kita og nasa sulod simbahan og nakita sa ubang tao na daw biyo ang usa ka lalaki, usa ka office nga kuan, office nga taga-opisina nga madto sa laing lugar karon dito sa Manila, way nakita lain na pwede gyapon siya magbuhat sa iyon, no? So, brothers and sisters, sa Romans Kapitulo 12, verse 1 to 2. So, kung tanaw na to sa kananaang in English, so then, my friends, because of God's great mercy to us, I appeal to you, no? Ako naghangyo kaninyo, nga inyong itugyan ang inyong kaglingon nga buhing halad sa Ginoo, na ay dedicated, no? Dedicated to His service, na ay kanang masinubdanon sa ihang pag-alagad o kahimutan niya. Mao kani ang tinuod nga kanang paghalad, tinuod nga pagdaig, paghimaya, pagworship nga imuhang ihalad, no? Ang tinuod kuno nga kanana ang makapahimuot nga halad mao ang paghalad sa ato ang kaugalingon. Kay ang Ginoo manggiluyon, manghigugmaon kayo kanato, muna si San Pablo naghangyo kanato nga atong ihalad, itugyan atong kaugalingon. Kay mao kani ang tinuod nga worship. Yun siya nga, do not conform yourselves to the standards of this world. Ayaw pag awat-awat sa standard sa kalibutan. No? Ano man ang standard sa kalibutan? Well, hibaw ano nimo? Kung say standard mo bitaw ingon ko nga nagantos kita kay wala kita mo sunod sa standard sa kalibutan. Nahimog yung lisod. Lisod yun nato sa pagpanginabuhi nga naman babagan gayud kita. Kita na noon ang nag-insakto buhat diha sa Ginoo, kita na noy sayop, no? Kita nga wala mo sunod sa SOP, kita na noy sayop, kita na noy dautan, no? But let God transform you inwardly by complete change of mind. Kanang tuguti ang Ginoo nga magpausab kanimo diha sa imuhang kinailadman nga kinabuhi nga kumpleto gyud ang pagkausab diha sa atong hunahuna. Then you will be able to know the will of God. Dinhi tungura may baw-an nimo og unsa gayud ang kabubuton sa Ginoo nga atong ginaistorya sukad sa sinugdanan sa ato ang pagpamukaw sa pagtuo. Then you will be able to know the will of God. Ang kabubuton sa Ginoo siya nga maayo o kahimutan niya o usa ka perfect nga kabubuton, no? What is good and is pleasing to Him and is perfect. So brothers and sisters, sa katapusan nahibaw-an nato ang kabubuton sa Ginoo day mahibaw-an nimo by the complete renewal sa imuhang hunahuna. Kumplito nga kausaban sa imong hunahuna kay ang Ginoo mooy nag-usab kanimo kay imuhang gi-offer gitanyag ang imuhang kaugalingon sa tinuod nga worship, tinuod sa pagdaig ug paghimaya nga gikahimutan sa Ginoo. Amen. Kung sa Binisaya pa ni, busa mga igsoon tungod sa kaluoy sa Dios kanato, naghangyo ako kaninyo nga ihalad ninyo ang inyong kaugalingon isip buhi nga halad alang sa Dios. Itugyan ninyo ang inyong kaugalingon sa pag-alagad kaniya sumala sa iyang nahimutan. Mao kini ang husto nga pagsimba sa Dios. Aya kamo pagsunod sa mga gawi sa mga tawo niini kalibutan na. Tugutin ninyo ang Dios nga mubag-o sa inyong nahuna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios.
kung unsa ang maayo, hingpit og ang makapahimuot kaniya. So brothers and sisters, ganiya ta nagistorya sa sinugdanan palandaan nga unsaon nato pagkahibalo sa kabubuton sa Dios. May bawaan dahil nato ang kabubuton sa Dios. Pinaagi sa pagtugyan sa ato ang kaugalingon sa pag-alagad kaniya. Gusto nga pagsimba sa Dios. Dili gid kita mosunod sa mga gawi sa mga tao nining kalibutan na. Sa ato pitawong istorya atong niagi pa nga kanana ang dautan kaning panahon na, no? Daghan kayong mga yawanon nining panahon na. Dili kayo kita musalig. Mo na tugutan nato ang Ginoo nga siya mo bag-o sa atong hunahuna para masayran nato ang kabubuton sa Dios kanunay sa ato ang kinabuhi. Otherwise, dili gayud nato may bawaan ang kabubuton sa Ginoo sa ato ang pangpanginabuhi. Mo nang kabubuton sa Ginoo kung unsay maayo, unsay hingpit ug unsay makapahimuot kaniya. Unsa kuno? Unsaon ko ni pagbuhat sa Romans 12 verse 1 to 2? Ihalad ang atong kaugalingon o itugyan ang atong kaugalingon kaniya. Ang atong nakita, ang atong nadungog, atong mga ambisyon, atong oras, atong tulokati, time, treasure, and talent, atong mga pag-istorya, no, dili marites, atong sexuality. Kanitanan, brothers and sisters, mao kani ang buhing sakripisyo. Atong nakita, nadungog, atong ambisyon, atong sexuality, atong istorya, atong treatise, time, treasure, and time, talent, ug atong mga oras. Ngano man nga itugyan nato ang atong kaugalingon sa Ginoo. Kay ang Ginoo na ay dako kayong plano kanatong tanan. Remember sa Jeremiah 3:29 versikulo 11. Nasayod ako sa akong mga plano alang kaninyo. Plano alang sa inyong kaayuhan ug dili sa kaalautan. Plano sa paghatag kaninyo paglaom ug maayong kaugmaon. So brothers and sisters, ang Ginoo na ay dakong plano sa ato. Salig gayud kita kaniya. Sa sinugdanan nangutana kita napabay mas labaw sa ato ang kinabuhi, naay ginghari ang dayon nga nagpaabot ka natong tanan. Apan unsaon man nato nga makita nato ang labaw pa sa kinabuhi mao ang kaluwasan o kita mismo naa kita sa ato ang focus diha sa ato ang bahandi, sa ato ang kananaang kaptangan, ato ang kanang posisyon, ato ang gahom ug uban pa. Ngani makita ninyo nga gikinahanglan yun nga ato ang sundon ang kananaang iya sa Ginoo nga kita malipay o magmalinahon. Ato ang lantahon o gipalantaw nga kanato, gipatanaw kanato sa Ginoo nga ang hinungdan ay nini tanan is ang atong sala. Atong sala nga pagka kanana ang greedy. Atong sala de nga kita wala kita magsunod sa lagda sa Ginoo sa ato ang pagpanginabuhi, no? Lain ang atong katuyuan diha sa atong pagpanginabuhi, labi na nga kita makaangkon og mga butang, kabtangan, ug uban pang atong bahandi ug uban pa. Kaya ato ang katuyuan man nga kalibutanon. But ingon siya nga, ang akong katuyuan inyohang pagalantahon. O diha sa katuyuan niya, makita nimo ang kalinaw, makita ninyo ang kapasayloan sa sala, makita ninyo ang kananaang kamaya o kalipay. Kaya nga naman, maangko na nato ang kalinaw sa atong isikataw sa Dios o sa kinaihan o sa kamugnaan.
Brothers and sisters, napang kitay kahigayunan, gipakita kita o gi-review kanato ug unsa man gyud atong pagtuo. Asa man magsumikad atong pagtuo. Ingon siya dire nga atong pagtuo nagsinug-ang. Primerong tiil mao ang pulong sa Dios, iyang promesa. Ikaduhang tiil mao ang buhat ni Hesukristo nga iyang gihatag kanato. Iyang gitubag ang ato ang Ginoo sa pagpalansang diha sa cross para pagtubos kanato, pagkabanhaw o iyang gipadayon ang misyon diha sa ascension, no? O pagampo, pagkipaglambigit kaniya diha sa pagampo o sa iyang paggiya. Ngani, tulo ka kanana ang pagampo nga atong bantayan nga pula para sa traffic light, pula, yellow o green, no? Pula gani dili kayuhan kanato, green para kayuhan, nay daghan kayong yellow. O diha kita unta mamalandong og mayo, dili kita pod nga mawad-an og makabsan og pasensya. So brothers and sisters, og gipakita kanato nga unsa man ray nahitabo diha sa bunyag. Wala day nato mapuy ang ato ang kanang kinabuhi nga Dios nun nga iya sa Ginoo. Nga unta na kita sa bunyag, mga anak kita sa Ginoo, o gipapuyo kita niya sa iyang komunidad diha sa simbahan. O wala nato mabuhat kay gagmay patang bata gibunyagan. O wala nato makita kini kay wala kita matudloi. O walay sapayan kay karon gitudluan na gyud kamo ug unsaon nini. O human sa atong pagpangumpisal, human sa sakramento sa reconciliation, panag-uli, nan, giawhag kita, nga kita unta, nga mahimong usaka, kanana ang kabayan sa simbahan, nga nag-offer sa iyang kaugalingon, nga buhing halad diya sa Ginoo. Kay mao kana ang kahimutan sa Ginoo, ug diha nato makita ang iyang kabubuton nga ato nang gihampin sa sinugdanan pa lang nining pagpamukaw. Diha makita nato ang kabubuton at gipakita niya nga ang ato man ning kaugalingon i-offer nato para kahimutan kita sa Ginoo nga makita nato ug unsa gyud kumpleto or perpekto nga kananang kabubuton sa Ginoo nga makita nato diha sa ato ang kinabuhi. Dili kani kanana ang katapusan bat sinugdanan lamang nga iyang gipakita kanato sa Jeremiah 29 bersikulo 11. Nagi siya dako nga plano para kanaton tanan. Dili kani katapusan bat sinugdanan. Daghan kayo diha sa ato ang palibot, brothers and sisters, nga kinahanglan nato kapukawon. Nakatulog na, ang uban nagduka, ang uban gayod nagmata. Lisod gayod kayo pukawon kani nagmata na. No? So, tabangi ako sa inyohang pagpamukaw sa uban, i-share kaning video nako sa ila o dako kayo nga grasya kani nga makuha nato sa ato ang Ginoo. Kay mao kining gikinahanglan nga pamaagi, usa sa pamaagi. Daghang pamaagi, brothers and sisters. Daghan kayo. So, atong gamiton kaning pamaagi. Nga unta, mapukaw na to ang ato ang mga uban na to mga kauban nga mga Kristiyanos o mga Katoliko nga wala na magsimba. No? Wala na magpuyo sa mga kanang values, no? Values sa ato ang simbahan. Nga unta, kini mo usa nga pamaagi nga marinyo ang ato ang simbahan, marinyo ang atong pagtuo, ug marinyo nato ang atong kinabuhi, nga kita mismo mga maayong katilingban, makatabang kita, nga ang atong katilingban, atong nasod usab, marinyo. Salamat kayo, ug mayong gabi sa kaninyong tanan. Light them with my word, ang pagpamukaw sa ato ang pagtuo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen.